sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Happy Fiesta ninyong tanan. Ang mahal nga Birhen Maria magbuo karon og mga panalangin atong tanan alang ni adtong buot mosunod kaniya nga maglimpyo sa ilang kasing-kasing lawas ug kalag. Muna nga ato karong limpyuhan ang atong kaugalingon sa mga sala, labi na gyud sa mga sala nga mortal. Nya padayon tang magampo alang sa kalinaw kahusay sa atong kalibutan, labi na sa atong nasod, kay ang Immaculada Concepcion nga titulo sa mahal nga Birhen Maria mauman ang gipili nga patron sa Pilipinas. Nya ato sad nga iampo nga mahunong nga sa hingpit ang atong giantos nga pandemya o nga kining gaanam nagka-normal nga sitwasyon magpadayon unta. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi na gyud sa namalit sa atong slots karon nga Dobes SBF MM. Maura ba ni ang atong Christmas gift ni Mama Mary sugod karong adlaw hangtod January 1 sa iya usab na titulo nga inahan sa Dios. Ato siyang tagaag Christmas gift pinaagi sa atong pagtabang sa parokya sa pagpamalit nining atong slots haron sa panalanginan ta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o Dios, ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay sala, nining paagiha, giandaman mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan nga daanang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa biting, busa mikaon ako niini. Ug ang Dios miingon sa biting, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha, sukad karon magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhay. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhay. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhay. Ang iyang tuong kamot nakakabuot ug kadaugan anang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran
iyang gipahayag ang iyang kakaron. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahang makabuhat. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagdayin. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw sa pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki
nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya muanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay way dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang ipahinumdom kanato matag sa ulog nato nining Immaculada Concepcion nga solemnidad mao gyud ang kahuyang ug ang kalig-on sa tao. Nakita huyang at the same time lig-on. Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mga lig-on nga mga tao, taasan kamot. Tulo ka buok. Ang tanan huyang. So, muna, sa unang pagbasa, gisgutan dinhi ang kahuyang sa tao nga dali kay natintal sa yawa. Si Adan ug si Eva giingnan ayaw mo kaon aning bunga sa kahoy sa kaalam. Sa in English, nindot siya paminawon, the tree of knowledge. Nya giingnan sila ayaw mo kaon ani ha. Nya gilansisan sila sa bitin, matud pa diri sa unang pagbasa, nagkuanay man ni sila, nagpasanginlanay naman lang ni sila. Gilansisan sa bitin, ni kaon sila sa tree of knowledge. Unsa man ang knowledge? Kay balo. Unsa man ang kay balo? Na. Kana bang produkto sa imong gitun-an? Kana bang maabot ba matugkad sa atong tawhanon nga rason? Parehanang moingon ta nga 1 plus 1 equals pila? 1 plus 1 equals 2. Nga naman, maabot mo na sa atong atong panabot. Kana usa, o duha. Di ba? Kana ta. Pero ang gustos Ginoo nga di sila pakaunon ato. Nga naman, kani magong atong knowledge, dali kayo ning tuyokon siyawa. Kaning atong rason ba? Dali kayo niya lubagon. Unsa may dili malubag sa yawa? Ang Diyos nung kaalam.
divine wisdom. Nya unsa man ang divine wisdom? Nga magsigi ra gid tag tuo, magsigi tag sunod sa pulong sa Ginoo. Bahala nag-usahay, dili na ta kasabot. Kay kalagi ang atong utok dili makatugkad sa utok sa Ginoo. Mo na ayaw na lang supak-supak niya, sunda na lang siya. Sakto dili. Tanawa si Maria, nga wa mo sunod sa iyang tawhanon nga panghuna-huna. Unsa may iyang tawhanon hunahuna? Siya, unsaon ako pagkamabdos nga wa man ko hilabtig laki? Kay kita, kibaw naman kita, ato man ang kay balogod, nga kung ang laki o ang babae, magdo ganina, niya, tinukhangay sila, naagi mahitabo. Posible yun, mamabdos yun ang babae. Pero kung ang babae, wa hilabtig laki, niya, wasad injection ni unsay nga na, in vitro fertilization process, wasag ka injection di ka mamabdos di mamabdos ang babae tutok-tutukan las laki. Kaya ang pari, kusog biasan mo tutok. Pero tinuntang daghanang mabdos diya. Huwag darag tutukan. Di san madag tiksan, dili madag tiks-tiks. Niya, mamabdos ka. Imo ginang hikapon, imo ginang kumbatihon, aron mamabdos. Na magiuban, nangaluya na lang kumbati, huwag yun mamabdos. Labaw na si Maria. Ingos Maria, unsaon na? Gigamitan des sa anghel. Ang Ginoo mao'y maghimo niini. Kunsaran ka sa gahom sa Espiritu Santo. Unya, mamabdos ka tungod sa gahom sa Espiritu Santo, dili tungod sa sperm cell sa laki. Mauna nga kanang bata na imong mabdoson unya, nganla nagbalaan, kay ang balaan nga Dios maoy mikunsad kanimo. Unya ang iyang gahom maoy magpabilin diha nimo. Sama nga ang sperm cell sa laki usahay magpabilin diha sa babae kay na fertilize, mamabdos. Gamitan sa Ginoo gahom aron mamabdos si Maria, magpabilin diha sa iyang sabakan. Mo to'y mahimong bata. Nya nganli siya Hesus, kay kanas Hesus ang pasabot ana manluluwas. Nya unsa may gisulti ni Maria pagkadungog niya ni? Wa na siya magsigig analyze, wa na siya moadtong mga ubigay ni, wa siya mingon nga, Dok, unsa kani analyze kani Dok, sakto kani akong nabati? Wa na. Diretso dayon sa ingon, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kana hitabo dayon. Nalitan kamong banag asawa. Ang imong bana nakapaanak og laing tao. Babae ba, laing babae. Mangabit siya. Niya pag uli sa imong bana, unsa may isulti sa imong rason. Moingon din ka, animal kang banaha ka, wa kay batasan, maluibon ka, buwaganti ka, ako nga nagtinarong, imong himuag ingon ana. No, maunday na ito isulti, no? Sakto ko, dili. Sige, balihon na to. Ikaw bana, wa kay hikap-hikap sa imong asawa, kay tuwa kas abroad, gitiksa na lang kas imong asawa, dong mabdos nako. Nya ang imong asawa, active kaayo nga lector din hi simbahan. Nya nadungog nga magsigi sila kuyog ni Father. Anak. Unsa mo dayo musod sa utok sa bana nga tuwas abroad? Animal. Nagpakasala og ang pari. Nga mo text dayon ang imong asawa dong lalang ni sa Espiritu Santo. Anak. Mutuo ka. Abisag ako di ko mutuo oy. Tuo ko anak, di ko mutuo anak. Pero doon na tayo laing gamiton nga wisdom. Unsa may wisdom? Ningon ang Ginoo, pasaylua ang nakasala og kapito. Forgive 70 times 7. Hay may mong tuhuan, katong ko, buwagan ti kang animala ka, hugaw na kay ka, maluibon ka, buwagan ti ka, wa kay kanaganing paghigugma na nako, imo kong giluiban, wa na ikapuslanan ning atong panagtipon. O mo na naas imong rason. Di ba? Nga moingon man Ginoo,
pasayloa lang nagkapituan kapito. Di iniguli nga risbana, maingon na siya, dahil bisan pag doon na pay laing kapituan kapito nga pari nga mupaanak nimo, ako lagyapon kang dawaton, nothing gonna change my love for you. Till death do us part. So, maglinya ang mga pari sa inyo. Di sa kumapil og linya. Kabati, ana. Ato na lang kumutik sa Madrid. Sister, tabangi ko nga di ko madaan ining maong tentasyon. Ngayon din ang mga Madrid sa among holy hour, Father, amo kang i-lift up sa Ginoo. Kaya kami go'y partner in praying ba. Muna siya. Muna, di yun magbuwag. Mauna yung wisdom. Nya unsa may mahitabo kung buhaton na nato, mahitabo dayon ang gisulti sa ikaduhang pagbasa nga matud pa ni San Pablo, maoy plano sa Dios nga kitang tanan pinaagi ni Kristo mahimong balaan ug mahimong anak sa Dios manununod sa langit. Kung maminaw lang kita Ginoo ba sama ni Maria, mahimutang balaan kay plano na as Ginoo nga ang tanang tao mahimong balaan. Muna karon kung dili pa kay kabalaan, ayaw na pagsigig sunod anang imong huna-huna. Kay magsunod gana, daot yun ka. Muna karon ang yawa, dagha na kay siyang nakuha nga mga kanabitang biktima. Labi na gyud pinaagi anang cellphone, kanang cellphone ang gitudloan na diha. Unsa may gitudlo sa cellphone, basta daghan ganing mo-like sa imong i-post, sikat ka. Basta daghang mo-like. Muna hangtod na lang hinon hasta mga minyo magpasiksi-siksi na mag-tiktok para lang yun na ay mo-like. Nya kita ra bang nahibaw nga minyo na ni mura ra ba sa tag hilasan magtanaw? Arang-arang tong dalaga kay may kinida dalaga. Maghimo og mga laway nga mga actions, mga sinultihan, i-post diha sa social media, aron lang yun daghan ang mo view. Kay maunay gisulti karon sa unahuna nga sikat ka kung daghang mo view nimo. Hangtod na lang noon maghimo na lang mga krimen aron lang yun mo sikat. Di ba? Ang uban yun, magdrama-drama na lang, mag-away-away, magsinagpaay, kunuhay, aron lang yun, musikat, kay musikat maning mag-away, labi na yung mag-ilog, anang sudan, anang mga gipamalit, anang mag-ilog, magsininghagay, ang musikat, kana mga ana-anangdan, mga driver, mga naog, magtamparusay, o ang traffic enforcer, adalit kayong mobile raloy. Suhay ko nung tamparos ang pari, niya videohe. Niya magbugno dayon ba, ang pari o ang madri, gak ginunites buhok. Ana, ninguday ka, hala si father ba, murag madri. Viral dayon na. Viral lagi na. Distingi ka ron, no? Karon ba? Distingi. Dili, oy. Dili ta magpasikat. Mo ni ang divine wisdom. Ayaw pagpasikat sa mata sa mga tao. Magpasikat ta sa matas Ginoo. Muna si Maria, wa bangandoy nga mo viral siya sa tibuok kalibutan. Ang gipangandoy ni Maria nga matuman niya ang iyang pagkasulugoon sa Dios. Magpasugo ta Ginoo. Muna kamo mga ginikanan, ay na mo pagpasikat sa inyong mga anak. Pinaagi sa inyong pagsigig pangasaba, siging diktar ng inyong mga anak. Ayaw na. Haron lang yun mutahoron. Ayaw. Ingna ang Ginoo, Lord, unsaon ako paghigugma kining mga tapulan kong mga anak. Kining mga bugo kong mga anak. Kining mga anak ko nga na-addict aning computer. Kining akong anak nagasigig kuyog aning iyang uyab nga daghang ig patik. Sigak ig mata. Kagot pag yung ngipon. 16 para 20 taon ning edad ani Lord. Unsaon man ninako paghigugma? Kana mao na ipangutana nya moingon day na ang Ginoo nimo kanang tapulan mong anak alimahi
Di man ka maong manglaba, ikay laba sa tanan niyang bulingon. Di man ka maong mulungag, ikay luto para sa iyang pagkaon. Di man sana manghugas inighuman, hugasi sad ang iyang gikanan. Ana, di man ka maong manglimpyo dito sa iyang kwarto, limpyohi ang iyang kwarto. Lord, mura naman sa kuha nagsulugoon. O bitaw, bitaw na imong role, sulugoon. Nga, masugot mo, nga ginikanan. Moingon dahil mo, o Lord, matapulan niya akong anak, asa na malang kaugmaon ani? Oy, imo ra nang hunahuna, imo ra ginang hunahuna. Suway sunod kining akong gisulti karon. Suway tistingi. Tan-aw na to di baka mahingangha, mahibong ka usa ka adlaw ni ana, wa nay labhanan kay gihurot nagpanglaba sa imong mga anak. Hugaw lang kay tan-aw lagon kay tanan. Pero sila nay nang laban. Sunod adlaw, wa na kay lutuonon, kay giluto na nila tanan. Wa lay lami, wa lang lami. Pero nagluto sila. Sunod adlaw, ila nang gilimpyuhan ang inyong balay. Nahibong ka ngano manidong, ngano maniday. Ma, dagko nami, maikog minimo. Ingkaday, mura mag-usbonog laba day, kay mura maglagom-lagom. Sige lang matudlo, imig kung saon pagpaputi, anil linabahan. Tudlo, ay ganito. Mura magdi kayo ma-feel ang lami. Day, wa naman sa during COVID, pero mura magdi kayo na kung ma-feel ang lasa sa imong giloto. Tudlo, imibi, unsaon pagluto, kay lami, kay mong muluto. Kasi lang na imang luto. Nga naman, natakdan na nimo ang imong mga anak. Natakdan sa imong pagkamaalagaron. Wa matakdi sa imong pagkahingasaba, sa imong pagkayawyawan, sa imong pagkahimalikas, sa imong kusog kay mo subay-subay anang pangwinta anang mga gasto nimo nila. Siging panginsulto, sige paganing panunglo. Mao naman na rin takod sa mga bata. Ni agay magsuruya na mo din ni kaning mga sasing boys. Kusog mong kami atay biya ni mo eh. Ari mo diri, mangaon mo dinhi, ani pa mo mangayog 20, unya mao na imong isulti. Sorry pa der. Igabot na sa nga tugwa na sa kodya. Bago. Ano ana din? Unsa na magsigitag pangbanlo. Kinsa may gatudloan na nila, mawa man magtudlo dining pare. Ambot ang sekretary gatudlo ba na? Usahay wala ba sa kodin eh. Ayaw nyo tudloy ang mga bata ana. Ayaw na ipakita. Tanawa si Maria, unsa iyang gipakita nato ang pagpaubos, ang pagantos, ang pagdawat sa mga makasasala. Kinsa may natakda ni Maria, ang iyang anak nga si Jesus, kusog sa kay mudawat, kusog sa kay pasaylo, ug natuman sa ni Jesus ang iyang misyon nga pinaagi niya kitang tanan mahimong anak sa Dios. Kinsay sinugdanan? Si Maria. Si Maria ang sinugdanan, natakdan si Jesus. Kay niagi man si Jesus sa kinabuhi ni Maria. Isip bata, isip anak, ug hangtod yun nga natuman ang iyang misyon sa pagka-manluluwas. Kitang tanan dunay misyon sa pagka-manluluwas. Kinsay unang muhatag? Ang inahan ug ang amahan. Mao na inigbunya gani ninyo, moingon dayon unsay inyong ihangyo sa simbahan alang nining inyong anak. Unsay tubag anas gidikanan? Kusga pag yun. Nawagi siguro bunyag. Ni ami kay among pabunyagan. Nya unsay tubag sa pare? Sa inyong pagpangayo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat usab ninyo ang katungdanan sa pag-aga kaniya nga mahimong maayong Kristiyanos nga magtuman sa sugo sa Dios o sa sugo sa simbahan. Labi na gyud ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa iyang isig katao. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Tubag sa dayong mga amahan nga wala bay kasal-kasal, sabtan pa din. Ako din nang kinasal mo, wa pa din. Kaya biya ni mong tampalungon. Mao na, wa masabti. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen,
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa iyang putli nga pagkagipanamkon, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva nga magpakataw sa Ginoo ug maghimo kanatong iyang mga anak. Masaligon sa iyang pangama, moingon kita, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa Santa Iglesia nga motubo siya padulong sa kahimpitan ni Maria, ang atong paggadungan ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa atong kalibutan, nga pinaagi sa pag-ampo o pagpinitensya, makabaton sa panahon sa kalinaw, ang kadaugan sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, nga magsadya sila sa kahangturan uban sa ilahan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Amahan ug magbubuhat, dungga kami nining among pagampo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimanat sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo niining pangilin ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga way sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga way mansa. Ang Birhen God nga purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga way ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Hindi ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Angay mong kalawad kanimo, ang palipamulong mo lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad niadtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga way buling. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog ta og atong awiton ang Salve Regina, atong insinsuhan ang atong mahal nga inahan.
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Mga igsoon, mga lingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga iampo mo kami sa mao ang kaputli sa kasing-kasing. Mahitabo ra ni kung sama ni Maria mas sundo nato ang divine wisdom kaysa human knowledge. So kanang maabot sa atong rason ay kay palabig sunod kana gyung naa sa pulong sa Ginoo mao atong sundon. So atong pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato, hinaot nga makabaton sa nisilag wisdom, ang atong nag-manage dias gawas, ang atong PIMAG, ang nag-frontliners nato, ang nag-usherates, ang atong nag-lead o nag-appeal sa atong biblical rosary, kaganihang alas 5, niya ang atong mga naglimpyo sa simbahan, nag-decorate sa atong altar ni Mama Mary, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang PYCC, ang atong mga ITs nga nag-facilitate aning atong paghimo o upload sa social media, ang ato sad nga mga choir nagtipon ron ang atong San Vicente Ferrer Choir o ang Holy Rosary Youth Choir. Ila raman sa mga pag-umangkon o mga anak. So ato sang pasalamatan ang tanan nga nag-offer karon, ni offer pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Paul o si Sister Cerilla Mantuha. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Ang atong sunod nga misa karon unya sa mga alas 9, napay alas 11, napay alas 4 sa hapon o alas 6 sa hapon. So dasiga ang katong wala pa kasimba kay holiday of obligation maron. Pasalamat po ta sa atong gobyerno nga minghatag pod aning higayon nga holiday ro no. Amo lagi akoan kanang official or official holiday. So nindot kayo kay gihatagan po ta sa atong government, sa atong presidente nga makasaulog murag ikaduha naman tingali ning tuig nga nahatagan ta ani. Nindot kaayo ni nga ekspresyon sa pagsuporta sa gobyerno nga sa simbahan, ang simbahan ngadto sa gobyerno. So update sa atong nahalin nga Divine Unity, Prosperity and Satisfaction or DOPS nga mga slots. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 3,225 slots. Pakpak. Salamat kayo. So, ang nahibili na lang 56,775 slots. Nga to ganing hotdon karong December. Sayon naman ni hotdon, mupalit lang mo usa ka slot karong buwanan. Isip atong birthday gift ni Mama Mary. Nabitaroy usa nga ningon, Father, akong birthday gift ni Mama Mary mo palit ko og 50 ka slots. Nako, ngamong 50 man ni ka slots kay 50 na sa dayang edad. Nako, basig nasipyat ka, ikhak ba siguro na. Ang atong ikhak ba katong edad ko, halad ko, ato mo sa nang himuon karon, di ba? Mao toy og ang imong edad para nimo murag bronze, unsa toy imong i-multiply edad times piso. Nya kung para nimo imong edad murag silver ang value, edad times 10. Nya kung para nimo imong edad ang value murag gold, edad times 100. Nya kung para nimo mura og diamond imong edad ang value, edad nimo times 1,000. 50 mayang edad. O di mo to 50,000. Wop, ay sakto lang sa to. Dako na kay to.
So kana mo nay atong mga buluhaton karong December, manghatag ta og Christmas gift ni Mama Mary kay dako kay ning iyang pista, ang Immaculate Conception. Nya dako sa kayo nga pista ni Jesus ang iyang birthday. So kita manghatag og Christmas gift. Nya lain ra ba ni sila kaning Ginoo gatong hatagan og ang mahal nga birhen, ilasan ibalik nato 100-fold, labing minus 100-fold na blessings. Ang ato sa diay nadawat nga mga donations para ni Brad Charles nga giordinahan, Reverend Charles na karon na ordinahan pagkadikon gahapon, 110,000 man to atong gi-shoulder kay 160 man ang gasto unya 50,000 gikan sa iyang pamilya. So naa na sa tay nadawat nga mga donations as of yesterday 97,161. Salamat sa Ginoo. Kuwang na lang mga 112,000 mga 12,000. Basig na paroy mga bot siguro masirado na ni this day. Salamat kayo sa inyong pagkamanggihatagon, ha? Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.